Ano naman di ka gusto nga ako imong kauban pirmi. Nay Dongdong, Jinjin, membro man bi, family bi. Jinpearl, Papa Vincent, ug Mama Pearl, membro sa family. Wawa man ko labot dito sulti. Naman ta din ni taas. Tagdid man lagi Jinjin. Ang tanan inday Jinjin, no? Naarag gina nimo. Panikamot nga dili ka retarded para nila nga tan-aw. Nay, oh. Kaila ko na magani ka. Naa kay emosyon. Pag retarded dili imong anak. Retarded lagi Jinjin. Ingon Mama Pearl ug Shin Pearl. Retarded lang Jinjin. Iyo lagi pag-ana Jinjin. Retarded Jinjin, oy. So, tentative yun ang schedule sa inyong kasal, basta early next year. Yes, Tito. Kamot gani ko na magpabakasyon. Gusto mong gutuntan ako na matumong dyan sa February 14 ang kasal ni Shin Pearl. Valentine's Day. Gusto gina ka Valentine's Day, ha? Elmer, iyo? Yes, Tita. That is kung okay ra po din yung tanan. Okay naman tingali. Ikaw, Pearl, okay na mo. Ikaw, Shin Pearl, usaman. Okay ra ko pa, oy. Wait. Nagkailan na ba mo ugang manghod ni Elmer? Iha? Tuod di Shane. Mao ni ang among beloved bunso. Gwapa na akong manghod. Si Ivy. Hi, sis! Finally, nagkaila na jud ta. Nice to meet you. Same here. Okay. Since si Elmer makuha man og wedding planner, unsa may mo ikatampuan ni pre? Oy, kami na lang kay mo palit sa wedding gown. O bitaw, mas mayo pa. No, tita. Amo ng katungdanan. O I'll make sure na ang pinakamaayong designer sa Manila amuhin mo sa gown ni Shane. Wa mo ang buhaton kundi magbuwat sa adlaw sa mong kasal. You want kind of busy. Shane, pwede lang sa niya rin ha? Ano po sa ano? Nakabangan dito sa gato sa sunong ha? Good girl man dito, day Jinjin. Sige ha? Oh, Dondon! Tabang-tabangis lang ito sa silong. Wait! Yes ma'am. Oh, Shin Pearl. Para sa asam na yung gidang pack-lunch. Obvious ba? Para kang Jinjin. Nga hatod-hatod pa makagpagkaon na niya. Shane, nagsupra ang pack lunch nga ilang kida. Ang ilan sa tingli patilaw na to ang imong maguwang. Maguwang ka dyan. Wa ko igsoong retarded, no? Sa musugot kag sa dili, igsuon mo si Jinjin. Maguwang. Ma, unsa guni mong drama? Nabali na imong simpatiya. Nakaanggo lang ko sa kung akong pagkuwang ato sa imong maguwang, Shane. Gusto kong sugdan paghulip ang mga panahon nga akong giusikan. Shane, na. Kita duha ang hatod ining iyang pagkaon. Kinapaklan siya, dali. No way! Gipasamot mo lang ang akong kalagot sa retarded, ma. Boys and girls, come sing with me. Come and sing my
sad si Jinjin. Kamao masag alphabet. Very good, Jinjin. Very good po, Mama Pearl. Thank you. Very good po si Jinjin. Kay, nindot man mo kanta o A, B, C, D. Naghatod ko rin magpagkaon. Nga unta, pakanunti ka. Ikaw lang, ulitan ka, ha? Di lang ungit Jinjin uy. Di lang bibi kaon Jinjin uy. Ato lang unaog Jinjin. Ato lang isa kaon lang Jinjin uy. Jinjin, naitaw sa silong. Anay lang tadi niya. Total hungitan man ka ni Mama. Ayaw lang ungit uy Jinjin. Dako naman Jinjin, Mama. Di na hungit Jinjin. Si Jinjin na lang hungit. Oo, ako lang taon ang anak hungit Jinjin. Anak, sorry ha. Gusto kong huli pa ng mga adlaw nga. Sa umapag ko ha. Sa paghatag kong magkakasakit sa imong kinabuhi. Sorry, Jinjin. Mama Pearl. Kaon na tagalik. Uwa na. Nasuko, Jinjin. Wala na masuko si Mama. Sorry, anak. O sige, dali, mga unat ha. Salamat, Mama. Shane, ano man di ka? Dibaw na ko. Minus keto ang gidala na pack-lunch nila papa. Pero, boy unsa to na mo? Inikasal na to. No, it's not the food. Okay ram gay ko bisag unsa? Okay ram gay ko bisag wa? Then nga naman, gibiyaan mo ko nimo dito sa sala. Naglagod ko ni Mama. Natag na siyang importansya sa retarded? To gihatdan og paklan siyang retarded. Come on, Shane. Nangigi ka sa migsuon? Wa na. Nakuha na sa retarded ang simpatiya. Si Mama, si Papa, si Lola, sila tanan. Wala na naibilin ako. Dapig sila tanan sa retarded. Naunsa ka man, oy. Nagbinata naman po ka. Otro pod ka. Hala, tanga. Mga una lang tagod. Sina? Ang malagod. There are times when I look in your Dak kayo eyes. tong gidana pagkaon pa na unsok ko. Sinawa ba? Okay na to, eh. Wala na lang tato ni mo sud og styrofoam. Iha. Okay ra to, oy. Informa ra ba ya? Usa pa, espesyal lang pagkaon nga suod na to. Gituyo to nako aron sa yung Ramadan. The way you say you love me too. Every time I close my eyes. Nindot man sa nilang balay, no? Ano? Nindot ang iyang interior design. Usa ra siya kung wala nang yunan pa. Anong retarded? Ay pagsaba. Nanapaingon din ni si Pre Vincent. Pre, Oh, Pre. inom-inom ta. Oo. Eh, kuya ka red wine, pre. Kanada. Oh, red wine. Di ginawa kabog. Adili, oy, this is good for your heart. Okay. Red wine. Shane, pagdamog baso dire sa red wine. Okay pa. May nalinlagi na to pagkupari ini. Tinood na. Tanawa ha? Oh. Gamay rin yung kalibutan ha, Cardenyo. Niadto, sa batanon pa kita, suod na tandaan. Tinood na. Karon, Di sabot. nakita tagbalik, ni suod, naggawas nga suod, managkumpari pa yun. Di ba? Tinood Shane, na. ang baso. Mag-inom ta. Inom ta red wine. Oh. Dira ka Oh, be, dali. Sige, likod mo diya. Apil mo inom ha. Apil mo inom sa red wine. Kaya kining red wine is good for our heart. Oh, be, dara. Salamat, Pre. Mo inom ba ni imong bunso? Inom na? Inom yun ha, inalang ha. Oh, sige. Okay. Ang red wine, makayo sa kasing-kasing. Alang sa umaabot na kasal,
sa atong mga anak. Cheers! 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 Mapailubon ug matuod kung mga walang kawaw, ang kainit walay pagkabugnaw, kung mga labi kabililhon kadalay ko.